Sa kasing-kasing sa barangay Butay Ginsiliban, usa ka espesyal nga adlaw ang among giandam alang sa mga kabataan o ginikanan. Naay mga duwa para sa mga kabataan, mga duwa nga puno sa katawa ug kusog. Apil sab ang mga ginikanan. Kay ang panaghiusa sa pamilya maoy tinubdan sa kalipay. Human sa mga dula, naapod tay magkaon na giandam para sa mga kabataan dinhi sa barangay Butay. Simple pero init sa kasing-kasing. Ang matag plato may dalang gugma nga walay bayad, walay bihig para ni sa tanan. Kini nga adlaw usa ka pahimangno nga ang kalipay dili lang makita sa mga dula, kundi sa pagtinabangay ug paghigugmaay isip usa ka komunidad. Dako akong pagpasalamat sa akong mga kauban ng mga content creators dinhi sa isla sa pag-apil ani nga programa. Labi na sa atong mga major sponsors. Daghan kayong salamat. Kung wala kamo, dili ni mahimong malampuso na programa. Padayon ta sa pagpakalat sa gugma. I-share kini nga video ug comment ug suporta kung gusto ka mahimong kabahin sa susamang kalihukan. Pagkatsada gyud sa atong bation na makita ang ngisi ug katawa sa mga kabatan-unan nga nalingaw niining atong programa. Daghang salamat kabinjor. God bless natong tanan ug amping takanunay. That's all mga kabinjor. Bye-bye. Love you. Mwah.